Lami ang asawa na chairman, oy. Boss, unsa man? Baklaron, be. Mga manyakis juga kayo. Uy, inapil ang short. Dam, apa dyan ang short, Dam? Hoy! Uy, ngita tag-chicks ron. Yakis kay kabus ba? Busing na good me. Six boy yung kay kabus. Anak mo ng mga gwapo. Wapo? Program kag chihuahua. Talong nga. Boss, unsay tirada na to karon? Mamaklad talon. Kung sa'yo mamaklad. Lah, na-charge. Bangon da. May buntag charge. Charge. Kunya nagunsa mo diya. Tambay-tambay lang, charge. Aw, tambay ginagmay. Ikaw, charge. Bait-bait ginagmay. Mao na ron. Kayo patulgon sa inahan, di matulog. Charge, cute nung pod. Oh, cute gamay. Love, malakaw sa ko ha. Mag-amping diri ha. Kay dagkin kayo manyakis. Kay diri. Ha? Sige love, kay maligo lang sa pod ko. Mga manyakis oh. Lami ang asawa na chairman, oy. Bagay kayo na sa imo ha, boss ba? Boss, unsa man? Baklaron, be. Manyakis ginagmay. Lami uy. Agay! Ay, magpanulak ba? Sorry. Lamia sa asawang chairman, uy. Kali no, bagay kayo mi ba? Tara! Uy! Sarge, may hapon. Chairman, may hapon. Gusto mo ka diri, Sarge? Chairman, palangga na may mga asawa. Ay, natural. Pinangga kay Sarge, uy. Aw, adtuwa chairman. Kay na itulo kasigbi na iring-iring ato. Agoy, di ka abot. Di mo abot. Ang sama na to ni. Sungay ako! Hay, salamat makaligo na gyud ko. Ay, kana! Uy, pitia, uy! Kana, boss. Palamin ang dra, boss. Uy, ako na pud be. Dali! Ah, di ba kaya, di ba kaya? Hala-hala, naning kamot yun oh. Mga manyakis juga kayo. Piti ang madam, uy. Uy, mana ka dra? Ako na pud be. Sige chairman, libuta dia. Huwata dia. Kana, sige yun ha. Paglaguta ko. Uy, inapil ang short. Dam, apa dyan ang short, Dam? Hoy! Tabang mga manyakis! Hoy! Patay! Run. Dagan!